Tulo ka hepe sa Davao City Police Office ang gi-relieve o gi-assign sulod lang sa usa ka adlaw. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, sulod lang sa usa ka adlaw, tulo ka hepe sa Davao City Police Office ang gi-assign o gi-relieve sa ilahang pwesto kagahapon. Sumala sa Pro 11, normal scenario lang kini sa kapulisan. Apan nagatuo si Davao City Mayor Baste Duterte nga politically motivated ang pag-ilis sa mga police personnel. Alas 8 sa buntag kagahapon adlaw Miyerkules, milingkod isip OIC sa Davao City Police Office si Police Colonel Lito Patay, human gi-assign ni Pro 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Apan human ang kapintulo ka oras, gi-relieve kini sa pwesto sa Regional Director o gipulihan ni Police Colonel Sherwin Butil. Pasado alas 8 sa gabi, nakadawat og directive ang Pro 11, gikan na mismo kang PNP Chief Police General Romel Marbil, nga i-designate isip Acting City Director, si Police Colonel Hansel Marantan. Later that evening, nigawas tong order ni Colonel Marantan as Acting City Director. Ang nagpili as officer in charge, ang Regional Director. Ang nagpili kung kinsa ang Acting City Director, ang National Headquarters. Pero sa regular na mga process, si PRO 11 o Regional Director, muhatag yun na siya pangalan sa City Mayor, siya ang mupili kung kinsa iyang gusto nga City Director. Hepe sa CIDG and CRC Police Colonel Marantan, una kinigi-designate isip Acting Director sa DCPO. Kay numduman nga ni adtong April 2014, gidismiss si Maranton og 12 pa ka mga pulis tungod sa pagkalambigit sa alleged antimonan rob-out ni adtong January 2013. Guilty sila marahan og 12 pa ka mga pulis tungod sa mga irregularidad sa ilang performance of duty. Human nangamatay ang 12 ka mga individual, lakip ang usa ka environmentalist nga si June Lontok. Sa matod pa, legitimate nga shootout batok sa mga kriminal. Apan napamatud-an sa NBI nga usaday kini ka rob-out. Na-reinstate kini ni adtong 2017, human gigrant sa Appellate Board sa National Police Commission kung napulkom ang iyang appeal. Samtang, gipasabot sa Pro 11 nga walay gahom nga makadesignate og makarelieve og station commander ang mga OIC. Maong si Police Brigadier General Torre ang nag-reassign sa mga station commander sa DCPO. Munang ang pag-relieve sa mga station commanders ng gikan kang RD. Okay. Oo. Pero si Acting City Director o si City Director, pwede na. Wala sa itubag ang Pro 11 sa sunod-sunod nga pag-relieve sa mga personahe sa DCPO. Wala ko'y mahatag na detalye sa reason nganong na ato ang nahitabo. Apan nagatuo si Davao City Mayor Baste Duterte nga politically motivated ang pag-reassign sa mga personahe sa DCPO. Gani sa iyang Facebook post, gibutyag niini nga taas matod pa ang ranking sa Davao City sa safety, peace and order base sa usa ka survey. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang PNP National Headquarters kalabot sa reshuffling sa mga police personnel sa Davao City. Sara, sa karon wala pa'y detalye ang Pro 11 kung asa ma-reassign si Colonel Butil. Samtang nakatakda usab nga ipahigayon ang assumption of office ceremony alang kay Police Colonel Marantan. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.